Pariura na siya o kanak bitaw, doon na kay mga anak niya, nangawalas kadugay. Imong gipangita, niya wala ka na ibalunga. Asa sila pa imon. Nagaampo ka, nga makita pa mo, puhon-puhon unya. Sa kalit lang dunay, nagatabang kung nakiyang, nga may balik sila nimo. Naibalik na yun sa akong mga kamarukya. Sa mga katauhan sa lungsod sa Buloon, sa mga kasilingan ng lungsod, sa mga dibuto sa mahal nga Birhen Mariang Patrocinio de Maria, gidapit ko kamong tanan sa pitsa 14 niining bulan sa Marso, sa gitakda nga adlaw sa pagbalik sa mga panels sa tuang pulpito sa pagsaksi niini ug atong tagaagbili kining mga panel sa pulpito nga kanhi nawala sa tong lungsod apan karon nahibalik na. Usa sa mga init nga topics karon no sa social media kay kaning bulhoon pulpits or katong panels sa pulpits sa bulhoon. Kini nga the pulpits, ang mga pulpito or mga panel sa pulpit, wala gyud siya insakto nga tuig kanus siya nahimo. O niya one thing for sure lang is naa sa record sa simbahan is during the 1930s gimove ang pulpit gikan sa iyang original position ngadto sa iyang present karon nga posisyon. So half of the pulpit was made around 1920s to 1930s before siya gi-move. So moving forward sa pagkawala sa pulpito, according to legend sa istorya nawala siya during the 80s, between early 80s to the mid 80s. So then was resurfaced last year February. So roughly it's been 40 years more or less sa iyahang pagkawala. Then karon has resurfaced and news ang mga balita nagpadayag nga ang pulpito mabalik na gyud dinhi sa among pinalangga nga Buloon. So niining pagbalik sa pulpit ning mga panel sa pulpito, dako bitaw kaayong kalipay labi na para nako nga batan-on pa kay sa kung atong buto na hunaon nawala siya dekada 80 pa. Dayon natawo ko at the beginning of the 21st century. So nahimutan siya og murag big deal or great deal gyud para nako kay as far as I can say is pagkawala sa panel sa pulpito, pagkawala sa mga santos, wa pa ko matawo. Then karon natawo na ko ug sa akong pangidaron, wala pa gyud ko kakita og unsay dagway ana. Mo na nga labi na sa akong pangidaron, pasalamat kaayo ko og dako ug hinaot pud unta sa akong mga kaedad, mga manghod nako, mga magulang nako nga hinaot lang pud unta ko nga magmalipayon pud unta ta ba kay ako sa akong bahin makadungog ko sa istorya sa akong lula, sa akong mga kauban din sa simbahan ug unsa gyud kanindot ng mga butangan sa una. Unya, knowing nakadungog ka ug unsa kanindot, of course ikaw pod nga nakadungog, you will also have that urge in your heart nga gusto jud ko makakita og unsa ni, gusto ko makita, I want to see and touch what it really is and how and gaze at its beauty. Sa pagbalik ni ining mga panels sa ato ang pulpito, gidapit nako kamong tanan, hilabi na mga batanon sama nako nga gidapit mo aron atong makita ang kaanindot ni ini o gidapit usab ko kamong mga kabatanunan nga aron atong tun-an ang bili ni ini mga butanga ug unsaon nato ni pagpreserbar dinhi sa ato ang parokya. Sa mga katauhan sa lungsod sa Buloon, sa mga kasilingan ng lungsod, sa mga dibuto sa mahal nga Birhen Mariang Patrocinio de Maria, gidapit ko kamong tanan sa pitsa 14 niining bulan sa Marso, sa gitakda nga adlaw sa pagbalik sa mga panels sa ato ang pulpito sa pagsaksi niini ug atong tagaagbili kining mga panel sa pulpito nga kanhi nawala sa tong lungsod apan karon nahibalik na. So maayong hapon sa tanan no. Ako di ay si Arch Gabriel Dirama,
kasamtangang taga-Uslob pero lumad nga taga-Puloon. Anak ko'y pambuot, ako jung gisabot maayo, kakini di ayong panels, gamit gid ni siya sa atong simbahan. Di lang sa atong simbahan, apan sa atong katilingban. Kay kining panels di ay usa ka simbolo sa atong panaghiusa o sa atong panaghigugmaay. Ilabi na gayud kay kaning panels di ay naaman himutang sa atong pulpito. Kung diin ang pari asa magwali kaniadto apan karon traditional technological naman ta karong panahon na. We are into technology. Ang mga pari karon kining nag-microphone naman apan sa una ang mga pari ana sa pulpito ug sila ana magwali. Kaniadtong bata pa ko, ang akong lola dalon jud ko niya kada Sabado aduna kami himuon nga charismatic diri sa sulod sa Patrocinio de Maria Church kung asa nahimutang ang pulpito. Ug sa di pa magsugod ang charismatic, buingon gina akong lola, "Dong, kana diha dong, dihang dapita. Diha gibutang ang panel nga nawala." Ug ay question, "La, usa day panel?" Maingon na siya nga, "Sige lang dong, pohon makabalo ra ka unsay panel. Katumagong panahon na dong ang panel gikawat. Ya kabalo ba ka dong atong panahon na pagkawat sa panel kusog kayong ulan, grabe kayong unos. Kay buot pasabot ito dong dili siguro gusto ang Patrocinio de Maria nga unayon lang pagkawat ang panel sa mga ginsakupan niya." Ako mapasalamaton sa akong lola sa una kay kung wala pa siya siguro wala ko inibaw-an kung unsa kining pulpito ug wala po ko inibaw-an kung nganong gikawat siya. Gidasig nako ang tanang buluhanon nga musugat sa pulpito karong Marso 14, adlawng Huwebes, mugikan kini siya ngadto sa Sugbo sa alas 6 sa buntag ug sugaton kanato dire siguro sa alas 9 to alas 10. Human aduna kini 5 ka adlaw public viewing angtod sa Marso 18. Sa Marso 19 ug Marso 20 walay paghimuon nga misa sulod sa simbahan kay i-install ang maong pulpito ug sa Marso 21 kining pulpito i-unveil kini kauban sa tong arsobispo sa Sugbo, Jose S. Palma. Well, first of all, nalipay kay dugay pila na gud katuig nga wa nabalik diri tong pulpito niya. Duwe-duwe na ko diri pero ako kung kano sa to nakaawat or kano sa to nawala pero karon garbo po namo kay nabalik ka karon ba niya. Mas ikakuan po namo nga mukuha ng dugong sa simbahan kinabalik na tong pulpito diri sa amoa. So, tanang mga Kristiyano nga or mga deboto nga ganahan mo makita sa pulpito sa Buloon balik karong March 14. So gina-welcome ka mo namo diri tang mga Buloanos nga kung mutan-aw mo nga open ra kayo para ninyo tanan. So, daghang salamat sa mga sir. Brian. Okay, sir. Salamat kayo Sir Brian no, taga Lumad Buloanon. So thank you kayo sir.